Anian na ang mga gabagabagang balita hatod sa inyo sa Balitang 5 Minutos. Problema sa enerhiya sa Mindanao gidala sa RDC GES ngadto sa Kongreso. Iris Rodriguez, pasok! Ang mga opisyales sa Regional Development Council o RDC dinhi sa amihang Mindanao kauban ang mga representante ni ining atong rehiyon ug ang ubang mga senadores nagkita-kita dito sa House of Representatives sa siyudad sa Quezon niadtong Nobyembre 12, tuig 2012 aron diskusyonan ang kakulangon sa kuryente dinhi sa rehiyon. Tungod sa maong meeting, klase-klaseng solusyon ang girekomenda sa Department of Energy aron makaalingkawas ang maong rehiyon sa maong problema. Isa na niini ang pagbalhin sa duha ka power barges gikan sa Visayas. Dugang paniana ang daghang aplikasyon para sa puhunan sama sa dugang nga 200 ka megawatts nga Stayag coal-fired power plant, 20 ka megawatts nga hydropower sa Taguluan ug 35 ka megawatts nga biomass project sa Bukidnon. 5 ka megawatts nga wind power sa Camiguin. Kining maong meeting naglangkob nga masolusyonan na ang maong problema nga dugay-dugay na nga giantos sa mga katawhan. PEF nang hatag og 5,000 sa Ecoville. Kini nga balita hatod kaninyo kang Nash Alonto. Niadtong Nobyembre 8 nang hatag og 15,000 pesos nga pondo ang Bised Equity Foundation kon PEF para sa pagtukod sa Xavier Ecoville Multipurpose Cooperative. Makasugod na ang ilang mga miyembro nga magtukod og ilahang mga negosyo nga naay puhunan gikan sa binhing nga pondo sa miingon na kooperatiba. Paggawas sa pondo, ipasumiti sila og plano sa negosyo ug aplikasyon sa pag-utang ato sa panahon sa pagpamaagi. Subliyon dayon ang ilang plano para sa pagtugod base sa kasayunan sa negosyo. Naasad sila'y komite sa pag-utang aron sukdon ang ilang aplikasyon. Nangako sa PEF si Cherry Barrios ang taksiya sa kooperatiba nga himuon nila ang ilang kinamaayuhan aron manghimo og malambuon nga mga patigayon gamit ang binhi nga pondo nga gihatag. Ang PEF kay usa ka kapunungan nga pribado nga kahatak og pagbansay-bansay sa pagnegosyo aron makaahon sa kapobre ang mga pipili nga komunidad sa Pilipinas. Ug karon ato paminawan ng opinyon sa mga katawhan. Mayong buntag, magpadayag ko sa akong tubag kabahin sa iyong pangutana nga angay ba nga utrohon sa syudad ang dalan sa trapiko para lang sa usa ka establishmento. Para sa ako, angay gid utrohon. Kay biskan pag pribado na siya nga establishmento, pero kung ang pag-utro sa trapiko kay makatabang nga mapahapsay ang syudad, so wag gyud na problema, okay ra gyud kaayo na. Cagayan de Oro, syudad sa mga matinud-anong driver. Kini nga balita hatod kaninyo kang Christine Olalo. Ang Department of Tourism sa amihang Mindanao uban sa pagkikhiusa sa Cagayan de Oro Transport Cooperative nagpahigayon og usa ka taxi driver summit sa Azan Atrium adtong niaging petsa sa 6 Nobyembre tuig 2012. Ang usa ka adlaw na pagbansay sa mga driver giingon na mohatag kanila sa higayon sa pag-usbaw sa ilang mga abilidad sa pagpatigyon sa mga pasahero ug maghatag kanila sa oportunidad sa pagsulti sa ilang mga problema mahitungod sa ilang adlawang operasyon. Ang kalihukan gipaninguha alang sa paglambo sa sukdanan sa serbisyo sa mga driver uban sa pag-ila sa ilang importante na papel sa turismo sa dakbayan. Madumduman ang daghang higayon ni ining bulana na matud pa sa DOT nakita ang ilang mga malignong serbisyo diha sa pag-uli sa mga mabiling butang sa mga pasahero sulod sa sakyanan. Kining mga kalihukan nagpamatuod lamang na ang dakbayan sa Cagayan de Oro dili lamang syudad sa pagpahigalahay kundi usab syudad sa matinud-anong mga driver. Death penalty. Angayan bang ibalik? Ania ang balita hatod kaninyo kang Alin Gail Maasin. Ang ngilngig nga pagpatay sa pamilya Lastimosa adtong niaging semana sa kanituan ang hinungdan sa mikanap nga diskusyon dili lamang sa Cagayan de Oro kundi sa tibok Pilipinas. Tungod atong panghitabo, atong mayor Dongkoy Imano uyon sa pagbalik sa death penalty sa nasod nga gibutyag niya sa usa ka sibyaan sa radyo. Aduna daw uban nga nangapriso pagawa sa prisuhan kay mubalik ra dayon sa daotang buhat. Busa, angay silutan ug kamatayon ang mga angayan. Pero angay bagyud natong kwaon ang katungod sa kriminal nga magbag-o sa iyang kinabuhi? Angay ba natong kwaon ang iyang katungod nga mabuhi? Matud pa sa Biblia, kinsa kaninyo ang walay sala, maoy paunahag labay kaniyag bato. Pero buot hunaon, labaw pa sa kamatayon ang gibuhat sa suspect sa pamilya Lastimosa. So unsa bagyud? Angay ba ibalik ang death penalty o dili? Ug mao ko tong mga balita hatod kaninyo sa Balitang 5 Minutos.